Samtang sa Davao Region gyapon ta mga kasama nagpadayon og nagpatuman og kining suspensyon sa klase sa tanang level sa pampubliko og pribadong eskwelahan ang pipila ka lugar sa Davao Region, ilabi na sa Davao City, Davao del Norte, Davao Oriental, Davao ug Davao de Oro, samtang alang sa Davao Occidental nagpatuman og shifting sa face-to-face nga klase ngadto sa alternatibong learning modalities sa tanang level human nga makasinati sa dili maayong panahon nga dala sa share line karong adlong Biyernes. Ug nagsuspende sab niini mga kasama ang sa Davao del Norte dito sa Panabo City, Asuncion, Carmen, New Corilla, Kapalong, San Isidro, Santo Tomas ug samtang sa Davao de Oro nagsuspende sab ang Montevista, Mawab, Maragusan, Nabunturan, Mongkayo, New Bataan ug Pantukan. Samtang sa Davao Occidental suspendido sab sa Santa Maria, sa Davao Oriental gingong suspende sab sa Caraga, Baganga, San Isidro ug lakip na pud niini sa Davao City. Ug sa pinakaulahing weather bulletin sa DOST Pag-asa ang dakbayan sa Davao ug ubang dapit sa Davao Region makasinati gihapon ug madag-umon nga kalangitan. Inubanan na sa kasagaran ngadto sa mga kusog nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod sa shear line.